Ni alagad si Kangina Trifon Morales, may partner ka pa na ko dari si Juan Didayat. Kumusta ka mo tanan? Asap kita. Always say a prayer mga kaisunan. Salamat kayo. O ako sa inyong pasalamatan. Ug dako nga mo nag-i-end ni Pitas Mandawi, no? Ilabi na gid sa LT High, diha sa kuano, kining Tipo, Mandawi City. May kay ano pag-abi-abi ka na to ditong Lupita. Thank you kaninyo. Salamat sa inyong pagpaminaw sa bro. Okay, salamat kayo. Don't forget, ASAP, always say a prayer, mga kaisunan. Wala na ito, magpanalangin sa itong labang magkagawam. Thank you, Lord. Sumagata ka na mong grasya. Okay. Pero, kaisunan, na itong suot ang pagkarong natagan o pagtagan, no? Pinada, kinis usak ka, babae, na magpatago lang sa nga Janet. Kinigibatan o gawa sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan, ang itong sender, si Janet. Ako problema bahin ni sa among sitwasyon nga nagalisod. Pero araw inyo di masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Kung maibabalik ko lang ang dating ikot ng mundo, gusto ko ako'y lagi na lang sa piling mo. Para ding nanay, Bibi Farida Salgado. Kung maibabalik ko lang ang dating... Ayawam sa tanin niya diha. Oy, sa problema, oy! Ay, kung ano ba dahil, di ba na plano na mamalhin na tata? Udong, ay lisod kay din uy. Kadakadlaw na mo agas ang tubig. Ngano din ang utana mga anak? Kuan dahil tagaan namin sa mga major bonus ba? Nga lutsa na sad ko sa kulo sa credit union. Mao nga, mangita tagabilidan. Di ka niya, dekado kay mga bata din eh. Sige, dong, mas mahinuon dong. Mas maayo na nga makabalhin ta kay murag. Di kay ko ganahan din uy. Way klarong agas ang tubig. Sige, ngita tagtabangan. Bay. Ito. Usa mo na ito. Mabalhin kayo mo. Dili pa. Ngita mo may kabalhinan. Ay, ikaw, tol, ha? Doon na kayo dibawaan diha nga kabangan na mo, ha? Tingnan niya ko. Way problema, tol. Tabangan na mo, tol. Pero, bita, mag-uom sa daan nito. Ano tao mag-uol? Magtaon ka? Wala naman na magkitaan eh. Ano di, ikot tao. Samtang may kinabuhi pa ta. Samtang ni apatan ni kalibutan. Magkita rin yapon ta. Magkita mo yun ang buhi patay. Kita mo pulos buhi. Mausa no? Pero ay kabala ka, tol. Misagwa namin din eh. Makasuroy yapon kung balik din eh. Kasuroy makakana mo dari balik, tol. Hindi man. Nago din eh ako mga barkada. Nago din eh. Siyempre, mga oyod ko ninyo, tol. Gigi. Mangingon kusuban na to mga barkada nga. Nangita kag kabalhinan nga ba eh. Masig na sila eh. May babaan ba nga paabangan. Ingon na kayo na mo, tol, ha? Sige, tol, kanot. Mauna akong ganahan nyo. O lauman ko ng inyong mga tabang na kong mga barkada, ha? Tol. Dito ka na mo pasagdan, tol. Salamat, tol! Diin ka dong. Kuan dahil dito ko sila kanot dahil akong tol ba. Nagngita ko. Napatabang ko niya pangita tawag kabalhinan na to. Malin magkata. Lagi dong kay lisod kay din sama aron watay tubig. Kay karon pa man kadlawon mo agas. Magsiga na kitag pundo. Unya mag-atang tagkadlawon kanos amo agas. Mo nang permi na lang sa tangkuwang stug ani. Ay kabala ka dahil. Sige lang. Ako lang ipangita ang sulbad. Ang sulbad sa tanan mo mamalin kita. Yes dong. Basta kay save sa nato atong kwarta-kwarta dahil, ha? Kwarta-kwarta. O katong loan ako ba? Ang katong akong major bonus. Save sa tato. Ay kabala ka dong. Ang imong loan, ang imong bonus, wa pa na ako mahilabtik. Kay ang ato ang sige gasto ron, mao man imong sweldo matag kinsinas. Okay, mas maayo hinon dahil. Ay, marag text na. Ako siguro ng amigo. Marag textan ko. Ako rin tol kanot. Mao ba? Oy, ano ko mo siya nakita nga babangan day? 4K ra ang buwan ko no. 4K ang monthly. Duha ka kwarto. Kada dong. Pasig nindot ang baya. Sige, atuon ako day. Mukuyog ko dong pulyo. Mas maayo pa. Sige, atuon na to. Nikuyog ko pag adto nila ni Dong Tolyo kay excited pud ko nga makakita sa maong bahay ba. Unya? Sa tanan mo day. Ganahan ko dong kay sa gawas. Limpyo man. Unya dako-dako pud siya. Unya. Unsa man nila ta? Ikaw. Hindi kayo mo desisyon. Unsa? Ganahan ka din o ganahan ka ni baya or di lang ta din eh? Ay, ganahan ko din uy. Sige. Hindi lang ta din eh. Boss, pila man kayo rin, boss? Kung ano na, sir, kanang purkira na sa kalabuan na purkira good, fotomail. Nga inyo ng tubig ug sugana. Kamoy magbayad ana ha, pero nanan na si connection ha.
sa tubig ug sugat na nana. Ang inyo lang ang pagbayad lang kada buwan. Wala problema, sir. Okay, boss. Sige, ano na yun? Mudaw, eh. Pre, nakasabot ako sa kanan nga kargahan sa itong mga butang. May noon dong. Excited na kayo kung mabalin dong. Ako ade day, sa lipat na pabiya din he, napamatay sobra sa kong sweldo, magkikihikay tagamay para sa mga barkada taon day. Kaya sila rabagi may tabang na to pagit kabalinan. Nya, may pasalig po sila nga inigbalhin ko no nato, mutabang sila paghakot sa atong mga butang. Mga magkikihikay tagamay day. Salo-salo sa atong mga barkada ba? Sige dong, may problema anak. Ako ay bahala sa budget. Dong, sige na dong. Asa na yung mga bisita? Mga tol, asa ko ba barkada? Bebe, tawag ka ang mga barkada, hindi nga mag-beer-call na ta! What problema, tol? Oy! Berkol! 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 Oh, labigas pa ka, soy! Oy, hala! Bugno ka ni tol! Ano kayo? Mao di atong paborito. Ang paborito, San Miguel Pale Pilsen. Basta Berkol, dili gibawa ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap lagi kasama. Ablihin na. Para sa terang barkada! Wow! Mga bata San Miguel, mag-Berkol na mo! Berkol! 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 Lingawa sa mga barkada ni Tulio kay giandaman manamo sila silang paborito nga San Miguel Pale Pilsen. Unya, Day, nangyari sila, day. kinsa man? Ang mga barkada, batang San Miguel, mutabang sila gakot sa atong mga butang, sila panikanot, o guban pa na itong mga barkada. Hindi naman nangitag sa kinan nga, mga multika ba, para magabiton sa itong mga karga. May noon dong. Day, kami ang bahalang gakot sa mga butang, ha? Sige. Prito na yun! Day. Nana, pre, Okay, pre! Okay, day, nana sila. Dali kami nakabalhin kay gitabangan man mi sa mga amigo ug barkada sa kumbana ang mga batang San Miguel. Karon ni ana mi puyo sa bag-o namong gipuy-an. Unya para pagsiguro sa kumbana nga dili kay may maproblema sa abangan kay mahal-mahal baya diri. Busa, imbes usa ra ka buwan ang gipa-advance, ni advance ang akong bana og 2 ka buwan gawa sa deposito. Unya, milabay ang pila ka buwan gikan sa among pagbalhin. Dong? Si problema oy. Noon sa lang naong ni mo. Mura mo nagwa mautaw. Sagot kayo, no? Mao gani. Malasabihan ni Dayoy. Ano man? Naktak og mga tao ang among kumpanya. Ha? Unya na-apil ka? Huday, na-apil ko stopping. Isa? Usaw rato na, tawran kong ribbon na ni. Medal oy, ribbon gyud captain baya ka. Hidal ni. Pero hinuon niya ako may sobra sa tong kwarta dong. Ato na ni budget tunok maayo samtang mangita kag laing trabaho. Tagaan mi pabaw gamay sa kumpanya ko, no? Mao ba? Akong hindi kablakan na eh. Basta hindi na ako makita na yung trabaho ba. Liso meron trabaho. Dili sa yung pagkita yung trabaho, di ba? Ay magampo lang ko ta dong. Naabitaw ang Ginoo. Di lagi ta niya pasakdan. O, day. Usalig yung dito sa Ginoo. Uy, sir, ikaw manggod di ay ni. Ito nang, lang, magpahibaw lang ko ha. Basig mulipay mo ani ba? Nga katon yung gi-advance nga abang sa kumbay ba? Wala na to ha? So, nagamit na to ninyo. To, kinanglan nga mubayad na mo. Oo, sir. Ako lang ino lang akong bana, sir. O gusto lang sa kumibaw mo ha, nga di ko musugot anang na ay palta ha. Labi nag 2 ka buwan, no? Okay na kuha ng 1 ka buwan. Pero kinanglan nga mabayaran na ninyo sunod, okay? Okay, sir. Lakaw mo na diretsyon ko kay pananghid. Mura to siya nasuko daw. Ay, ang saon na lang kanina mo. Musa na eh? Mau na dong. Dili ito tag-iya sa bahay. Ningil sa doon na pagkati advance. Wa man siya naningil, pero nagpahibaw ra siya nga nagamit na natong atong di-advance. So, magsukod at tagbayad sa sunod. Ay, mao ba? Nga, kumusta man imong lakaw? Wait ah. Huwag yun eh. Kapoy
tuod lang ko dinakaw taon. Pagaling ko musakay kay para ginot ko sa kwarta. Ini sa amin na to ini. Ug mahurot namin atong pundo. Unsa na itong ibayad sa abangan sa bahay, sa atong kaon, tubig o kuryente. So di lang day. Kita mapakawas paglaom day. Ug mulakaw gyapon ko. Di ko huno hangtod nga makakita yung kong bagong trabaho. Luoy taon kang akong bana na uli nga wa gihapon ka kitag trabaho. Unya, pagkagabi Ikan lang sa lawas. Mura kong kita-kikan. Dong, mga na ta. Di mga, uy, tuyo. Dong, taon sa ka. Ano bang, ipaningot man ka? Dahil, mura kong kita-kikan. Dahil, lain ka akong lawas. Kasi kung buhaton ini ha? Dan ako pital dahil si... Dahil naman akong pananaw, lain na kayo. Unsa pa na to ini? Nadag kita mo si Tuyo sa ospital ug nagamit yun na mo ang gamayng pundo nga nahabilin na mong kwarta hangtod nga nagkaproblema na may sa biranan sa bahay. Unya. Oh. Uy, sir? Ma'am, sorry kayo, ha? Hey, ma'am, kanang niya, agad mismo ang tag-iya, ma'am. Ako, sinaligan naman ko, ma'am, ha? Pero mao gini si tag-iya sa apartment, ma'am. Maayong adlaw, ma'am. Ay, kining minutan na lang ko ba? Kaya murag, miduhan naman ka buwan. Wa man ka mobile sa abangan. Hala, ma'am, sorry gid ko ayo, ma'am, ha. Unsaon nga naapikihan man gud meron kay bago mo gutang gawas sa ospital lang akong bana. Ay, wa ko'y labot og naunsa ng bana nimo. Ang akong concern, kung dili mo makabayad, may mong mangita na lang maglaing kapian. Kay napa may dagang moabang ani. Ma'am, mubayad man ni ma'am. Sige ka lang rag ingon nga mobayad. Nya muduhan naman ka buwan. Hala, ma'am, sorry lang gid ko ayo, ma'am, ha. Amo lang gid ang pangitaag paagi, ma'am. Sa pagitaag paagi. Uy, di na mahimo ha. Kung dili ninyo kaya ang pagbayad sa binuanan ng apartment, pamalhin mo. Mangita mong bahay nga barato nga makaya sa inyong budget. So, kamis ang manggit mong mabayad. O, sige. Last chance ko na ning ihatag ninyo ha. Kung dili pa mo makabayad, sunod semana, pamalhin na lang mo. Kaya paabangan ko miglain, ha? Tanada do. Ginoo ko. Saan mo ninamo eh? Nagtitahar basta iya. Saan mo ninamo, Diyos ko? Magyong sabot ang iya, day. Ambot, misugot mo to nga sunod simana ta mo bayad. Nya? Mao lagi, ubi ta makabayad sunod simana, pabalhinan na lang kumuta. Ya, saan sa nabalin? Pagkabalik na. Tuwis lang tayo nabalin. Hanya, saan mo na to ini dong? Ug di kita makakita og para bayad. Masabay buhato na to. Naluoy ko sa akong bana, oy, kay murag tangan mo gid siya paglaom. Mao nga pag-abot sa adlaw nga gitagal sa tag-iya, nanirado na lang mi aron di mi magkaatubang sa tag-iya. Unya, Asa naman? nagtuan na, nilakaw na. Nagtuo tingali siyang, way tao din isuod. Kung siya kumutingo. Paita sitwasyon na ito na mura naman ang kriminal ninyo tago ng tagiya. Mabali na lang tingali ta dong, uy. Ang balhin na kasam sa ta. Ha? Hindi na ito pabalhin nun. Oh, balhin na. Balhin kita ata. Pero kung napabayran na ito ang kuwang taon niya, pabalhin nun ta nila. Kung makabayad tas kuwang, o di na ito bayran. Ay, bahala na. Ila ito pabalhin nun. Kanang ato ibayad nga, ato lang ni advance ato balhin ng taon. Mangita ng baratong balhinanan. Dong. Luoy gid kay among sitwasyon. Si Tulio imbes nga mulakaw og mangitag trabaho, di na lang hinuon mulakaw kay mahadlok man nga makit-an sa tag-iya. Ug mo ni among sitwasyon pirmi, magpanghadlok na mi kuno paingon na sa amua ang tag-iya. Unya, milabay ang pila ka buwan. Dong dito ko sa lawas mas atong silingan. Oh, nalunsa mo ka dito? Namutan ako kung agas magilang tubig kay ang ato. Kanina pa mang buntag way agas. Ya nag-agas mo ng ila. Ha? Naratuda ko ani dong da magipadlakan ang tubig sa iya. Bida sa kalakihan nila, no? Forbid. Uy! Dong, hala, Burnout! hala, Patay, limuot kita doon nila eh. Nagtuyog litik man, burnout man. hala. Wa man gud oh. Sigaw man ang suga sa tong silingan. Naora pa sila pa mong disag TV. Pagkita mo gud diri ilaha. Kaya niiyon ko na suka. Uy, Wa mo siga dong. niluwaw din eh. Gipot lang tag kurinti, yung padlakan pag itang tubig. Ngitag patay ni tag-iyara. Dong.
problema kay gilisod-lisod mis tag-iya sa apartment. Ipadlakan mo nila sa tubig o kuryente. Pwede mo makakiha sa tag-iya? Unsa mo buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Janet. Good morning. Good morning! Oy, good morning. Adlaw, Gulya. Mamunta ka sa press sa tanan. Lord, thank you, Lord, sa lang adlaw. Ngay mo gipaambit. Thank you kayo. Kung sa tanang mga tao nga minom sa ato ang said Panyawan Coffee Mix, thank you kayo. Okay, ate press. Okay, uga kong pasalamatan. Ang tanan nga nagkumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayun si piyata pag inom kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa bundag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ini pa rin ito ni mo maugihapon. Usa gihapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, unay ka mukaon sa imong periudto. Maugihapon, ini gabi, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadanog sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na itong na-problema yun kaayo aning kidney o UTI. Ayaw na mong kaguol, di na mo ang mabalaka. Tuwid ka dyan na makatambal, makaayo, magkapaalibyo anang itong kibati, bahin aning kidney o UTI. Kini mo ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut alang sa itong kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na ito makaisudan nga migamit sa tuwang Said Liniment Oil. Thank you kayo nyo tanan. Salamat yung kaayo kaninyo sa paghibog number 1 sa tuwang number 1 nga plus tinuod nga mutabang na to sa tuwang mga panakit sa kalawasan, panot, pamaol, ug uban para na itong mga problema. Varicose veins, katul-katul, kuto sa karataan, dysmenorrhea sa kababayanan, dapi-dapi nga magsakit, haplasan na to sa Said Liniment Oil. Bagtak nga bikugan, haplasan na to sa Said Liniment Oil. Unya, kung mga haplas tag Said Liniment Oil, ilikay pagyuntas sa dinggi pero sabot ha. Anhar ta palit sa butika, di ba kigili? Sa butika na gano'n mga ikson. Sa butika na gano'n. Butika. Kaya kita masipyat kaya, sigiyagin na magbalik-balik kaya. Masipyat ta. Lain na parang tipo gams. Muuwan nagkalit, init ka sanan. Muuwan lang ganit. Muna ko yung kay gams, basta muuwan nagkalit. Yung kaya mga katul-katul sa lawas. Basta, ang Said Liniment Oil, adto na gano'n ito. Papalit sa butika mga ikson. Ug dili kali, sa Facebook. Option man ni Gab, nasa lain ba? Bisitahan na ito ang page sa Said Marketing, no? Mga igsoon. Na-type na ito ang Panyawan Herbals. Ayaw kalimut atong i-like ang page mga igala. Nga, makita diya tanan ang mga genuine Said Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Said Marketing, mapalit na po na ito sa Shopee. Shopee. So, butika Shopee. Okay, thank you. Diya, Gabs, ako nasakyan kanina, Gabs, si Jaime, makahibag sa dito di taxi. Abi ko Jaime Salazar. Ubi, ay, Patay na ito si Jaime. Patay na ba sa inyo? Oo, patay na. Binuang. Di, amigo, mayroon pa kitong tao-tao na. Goy matato sa lida sa una. Yung may kitong tao. Labi na yun. Sus, mga main tao-tao itong ningiga. Tipa, isko dira, atong alalay, lisura. Si Jaime, makabihag ni Gabs. Sa dito di taxi, o. Ako. Hapla sa Said Liniment Oil Gams. Driver taxi niya. Si taxi ka pa din, si Michael Aton. Sa Buaya, Lapu-Lapu City. O siyang misis nga si Jessica Abila Aton. Thank you kayo ha. Salamat kayo sa inyong pagsalig sa itong bantugan kay Haplas Said Liniment Oil. Thank you. Okay, sa tanan po mga tao ni former Kapitan June Ramos diha. June Ramos. At siyang Miguel Podillar Fertilizer. Good morning nyo diha tanan Kap. Bam! Yes, salamat ka Okay. Gulyat. Ato di i-acknowledge kay magkanunay kini mga gihimura sa atong programa. Good morning di ha sa mga staff sa Cebu Family House. No, thank you Sir Alvin Tan Senior o Sir Alvin Tan Junior. Yan ni Madam Jean Tan o sila mga staff Nora Kuliamar,
Sila Calma, Rede Medicilio, Bingbing, Pepino, og Eden Esparcia. Ayoko makalimutan sa di pa mo ato sa tindahan sa inyohang mga pag-report sa inyong trabahoan ang ato ang said celebrity Kodik Beauty Soap. Tungkol kayo na kayo mga sangkap nga glutathione, papaya extract, kung saan kayo natural moisturizer, samtang nga tuog kita, o samtang nga ligo kita, samtang nagpahuay kita, at the same time mga ato mga dead skin, mo repair siya, pinagay siya mga sangkap. Unya ang atong kutis, magpabiling younger looking o kutis artista. Ayaw kalimutan ang said celebrity Kodik Beauty Soap. Alam na itong tanan, dili amang namang mga kababayan, ayun sa ba? Mga kalalkinan, mga kabataan, ha? Pero, kung awan ninyo, ha? Tatak Seed Marketing. Thank you! Ate Pres! Okay, ang instant lang ito kalagan Atong lawa. sender si Janet, Ate Pres. Janet. Oh, sila si Janet taon looy kayo ni. Nya kay malhin lagi sila dito sa lain nga. Dito sila nga abang sa lain lugar Ate Pres. Nabalhin kay ang environment ito sa mga bata. Huyaw ba? Di huyawan sila kay murag mga bugoy siguro mga bata. Ngita sila kapuyan lain pag balhin nila dito sa ilang kapuyan lain nataktak man tao trabaho yung bana Ate Pres. Karon naglisod na taon sila abang. Papawaon na sila sa tagiya. Nya kay uban ng tagiya banago man sila. So yan naman sa tagiya potlan sila tubo at suga, putla, gipadlakan silang tubig, tanan, murag yan naman gyud sila Ate Pres. Baton mangisog ya ba na kining yung tagiyahab, ngita ginig patay na. Uyawan tao. Pila di ka buwan ba bayad? Duharam ka buwan, Ate Pres. Walang taga-itaw paan. Taga itaw chance sa kuha ba nga makita paglaying trabaho tao sa tag-iya. Ano ya, sa labtunon mo po nilang kabutang. Ang iyong pangutana, Lan, nasa PDS ka po sa nga page. Iyang pangutana ba, mao ni. Mga kadiyot ha. Mga pangutana, mao ni ako problema kay gilisod-lisod mi tagiya sa apartment. Ipadlakan mi tubig kurente. Pwede ba nga makiha siya? Kung sabi ang buhaton, paliw ang pag-ibig ninyo. Kung ka mo resultihon, Janet. Oh, ikaw ba, be? Pwede ba ikihan tagiya? Una arit sa punto legal, no? Wa magutak ibaw ang matagbay manggudgulyat sa magpaabag doon na sa kagulingong mga policies. Doon na sa kagulingong mga house rules. So wata kahibaw, galing uban gulyat kumuabang ka og bay, maghimo sila og contract. Kung dili sila kauyon, dili nakaparinyuhon. Sa ako sa nahibaw, dili kay ko sigurado, kung muabang ka, mo ng mga yung down, yung mga isang deposit. Tapos kung dili nakakaabang, papawaon ka, tagaan kuno lay ako, tagaan kuno ka, duha or tulo ba ka buwan, nga dili nakapanilngan, nga palakton ka. Dili ko sigurado kung ha? Panini mong kahintang karon, Ma'am Janet, kanang na ang, doon naman gudak mong katungod ang tag-iyas bay kaysa may tag-iya, kung pabalhinon ba mo og di ba? Apan kung eksakto to kung nahibawan nga, kung pananglitan o pabalhinon mo og laing bahay, tagaan mo og duha ka buwan or tulo, nga dili mo paabangon, o yung mangita ng og laing bahay, marag ingon ana. Karon, pananglitan o maingon man imong bana magkakiha ba? Dili tayo ko kasumpay ani no kay wa kayo ko pamalaod ini abang-abang pati ingonan kay wa mo kuy kanang ingog naatay kanang house for rent yung ana no? No water. Kana ako akong payag pang komedya raw nakuha ko mo kuyo ta mo unsa to gulyat unsa to gili kanom daw katong patakaran gili unsa to Patakaran mo sa imong balay. Sa akong patakaran amo ko tamay payag nalagay mo hangyo akong giingnan nga unsay ato dong isa nga kana na mo kuno kay camping kwarto gamay pilig mo abang mi kay bakante na kung tanawa lang inig tanaw nila gulyat gili pre sila unsa man okay ka so pindot lagi wala puyo karon dayon after 2 ka buwan ing nako kung nakauyon ka ba kay kung nakauyon ka na sugod ka nag-abang free duha ka botilyang beer nga dagko free duha ka buwan nga way bayad free trip to Chocolate Hills kana amo ko kapuy-an itong balay ato ta free kuryente with CR with the lavabo May advance. no water ay kana no Free dog pod. Dili wala ana in fact dili sa atong kauban na amay nakapuyo sa ako for 1 year doon na si pila ka buwan nga gibihan wala na ko nakasabot ra ko kauban na to na karon na dinhi sa ato di ko kinsa dili ko sulti Ay, sulti good. Kisaman. Unya to Ate Pres ang kaning atong problema kanang kana sa punto legal pero ug moari ka dire sa punto biblical or spiritual doon ay dako kung ikahatag nimo nini sa iyong kabuntagon Ma'am Janet ani ay Matthew 6:33 to 34 paminawag ulit apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios og pag tinabuhi kamo subay or uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra kaninyo busa ayaw
kabalaki ang musunod nga adlaw kay may kagulingang kining suliran. Ayaw na pun-e ang suliran sa matag adlaw. Ang buto sa butan ang unod aning mga linyaha nga mudangop usa ka mo sa Ginoo nining inyo karong kahimtang. Ay nga no, naman sa kundiri ba? Basta na kadabab. Asa man? Kani. Ayaw ka balik ako ari ka diri sa matras ka sa chapter 19. Ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingong dinhi sa yuta kay tayan lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Tini angay po ni ipabati dito sa tagiya. Mauna akong ipabasa nimo ma'am kay na ako yung amigo nga nagpaabang siya balay nasa Delmar's compound si Gili Delmar. Napaabang yun ni silang balay. Ang wa nakabang niya iyang gihatag ang bay. Ha? Oo ba? Imo na. Way problema na. Imo na. Si Maritso may nagkigaway. Yung gihatag? Naibog talis siya? Uy, siguro, Ate Pres. Uy, siguro. Nasa iyo sa pagiging. Ani, sa? Nasa iyo sa inadlaw ang bayad nimo, inadlaw. Na po din inadlaw sa imo, Gaps? Oh, inadlaw. Kung di ka kabayad sa inadlaw, wala di na ka pabangon. Mayo? Niya pa ko lain ka Sir Goliath. Dunay na stranded din sa ato usa ka welder nga nagtrabaho diri sa usa ka dakong kompanya sa Mactan. Si tawag na retrenchment. So na manangtang sa. Kana manangtang og tawo si tawag ana oy. Manangtang og tawo? Oo, kana manangtang pag trabaho kuhaan retrenchment. Sa ato na ko earth ha. Di ana sa istasyon niya. Bam kang itiban sa ulang at pabida kadagan kwarta na ibay ka puyan. Dito yung taon sa bay ni abot. Karon pila may istorya kiniya mo gud akong Goliath nga naay mo ana sa bay. Do mauro gina kong bay, mauro na kong makaon, ay mamalit kag tadya mo ni ana. Og unsa man, pero at least makahigda kay nga ana. Karon pila may istorya sa ako nang gingon sa unahan, kuno usa ka lalaki gani nga mga yug tabang nya imo diniyos ang imo way kapin kabubuton. Sakitan sa lain ni kalakaw. Sa dihang gilukatan na kong ticket kay muli na siya. Sir, kung naminaw ka karon sir, naingon siya parinti siya Goliath og Pakanyete o Grumarate. O gani ya kun mga ang iyaha kuno gani kuno parinti dito Mindanao congressman or mayor ba to? Nga lang niya. Sa tuiga na hitabo na. Diya dapat sa Gold Palace ta. Dapat at Gold Palace. Mga 1960. Hapit na tabo balhin din. Karon, pila may istorya diretso ta. Karon kay wag babae na yung abang na imong gano. Sige laki. Dili ko Wajud babae. Dili ko magpabang babae at service kay ngono ko natapat sa akong bahay puro mga laki ang kapuyo. Oo, puro mga laki nga mga buboy magsigaaway maglinabay butilya. Usay mingon ko sige mo shooting mo pudi pa salida ninyo pelikula. Wa na ko kuno. Sige na mo ni. Kuya ko. Karon balik ta. Sa dihang kay palitan na akong ticket kay mularga na siya. Nasya ko. Kay? Kana kong kami kwarto pa masubod ako taas siya. Bam, ale ra god. Mularga no sige ayaw dong. Pag abot pagtanaw ko Goliath. Di ka man siyang naligo. Labay ta ng tuwalya siya. Sige bam. Ana kanang oy ko ay ikabayad nimo kay mulakaw mo ba ko nanay ko uy dili mo ana sir ay mo na ana ba nagbibaw na mo unsa reaction na kilina na sir ayaw dili abi ni mo Goliath wa Naingon ka, ayaw anak sa dili na na sir ayaw mong gitanaw din wa sa naong niya. Wa gyud ko sa intention tanan Ate Pres. Wa gyud kay sa ko nang gingon lahi man gud ko makatabang ka nga pakapinani mo. Kay numdum ako sa una do natay drama din ni HPI na numdum ko. Amo sila batos Priscilla ka dugay na. Yan na sa intro ay aray wa kay ikapaus. Yan na sagpan sa take. Gihabwa ta kasulap gihimo ta kang bulawan. Yan na man sa babae. Sa dihang imo kong gihabwa. Wa ka ba mo patong sa kong lawas? Patas ta. Nabi ta inom mo. Urak si Ilma Vistel may gadat nga nas una. Nainom dong. Muna ako ginang gibantayan. Sandig lang na ako dong. Kailangan naman agad yung dalawa nun. Tuwan ako ang puzzle, Tihon.